Ang main nga trabaho sa yawa, mga igsuon, mao gyud ang pagpanintal. Kanang tintalon ta ba? Nya unsa may iyang itintal nato? Kanang makapalayo nato sa Ginoo. Hay may ganahan ninyo, paduol mo sa yawa o paduol sa Ginoo? Kusga. Maayo. Pananglitan, ang makapaduol sa Ginoo mao ang pagpuasa. Ang pagpaduol sa yawa mao ang pagsigig kaon. Hay may inyong ganahan, magsigig puasa o magsigig kaon? Kinsa ninyo atong Miyerkules sa Badlis nakapuasa gyud og abstinensya ta sa kamot? Tanawa, di ba? Napura ka buok. Ang uban kaon gyud, kaon. Mao na dinhi ang unang gitintal sa yawa ni Hesus, kaon. Kaon. Mao bitang dili mo mamalit og slot. Pila ra man ang 100 pesos na to slot sa haligi para ni Mama Mary o kanang sa tunang usa, God's Healing and Deliverance. Tag 100 ra gina. Nya kung padako-dakuan ninyo na ay 500 katong SBF dag, nganong wa man jud kayo mo palit? Ipalit ra ba nina kog pagkaon? Pagpuasa, pagpuasa. Kay makapaduol nas Ginoo ang pagpuasa, pero ang pagpalit og pagkaon, di gina, makapalayo na. Matud pa ni Hesus, dili mabuhi ang tao sa paan lamang, kung dili sa pulong sa Dios. Mao na siya. Hay may ganahan ninyo, kanang tagdon ka, nga murag ikagi pinakasikat, ikay pinakagamhanan, tahuron gyud ka, yukbuan kas mga tao, o punayan kag saway, sigihan kag daot. Hay may inyong ganahan na? Kanang tahuron ka, o sigihan kag daot, sigihan kag saway? Hoy. Dawa. Ingon mo, paduol mo siya, paduol mo sa Ginoo. Ang makapaduol na to sa Ginoo, kanang sigihan tagdaot, sigihan tagdaog-daog, matud pa ni Kristo, Mateo chapter 5, bulahan mo kung kamo butang-butangan, daog-daogon, og sakiton sa inyong isig katao, paglipay kamo. Anak. Alaot kamong gidaig o giyukbuan sa mga tao, kay mausan na ilang gibuhat sa mga daotang propeta. Mura na mamugdang aluya. Kanang inyong reaksyon ba? Mo na'y timailhan nga nangatintal gidi ay. Nangatintal. Hay may ganahan ninyo, kanang daghan kay kag kwarta o kanang hapit kaway ikapalit og bugas. Hay ganahan ninyo ana. Kanang daghan jud kay kag kwarta o wa kay hapit ikapalit bugas. Maingon sa kanang daghang kwarta pa der. Mo nang ikaduhang tintal siyawa, imo na ning tanang gingharian og bahandi. Si Kristo igo lang naingon, yukbui ang Ginoo nga imong Dios. Ug unsa may gisulti sa Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. So kung atong summarizeon mga igsoon, ang tentasyon di ay kanunay gid ng lami. Lami ba? Kanunay gid ng dali. Dali rang buhaton. O kanunay sayon nga buhaton. So lami nga buhaton, dali nga buhaton, sayon nga buhaton. Makaagi nagay mo magatubang nagay mo og aning tulo na nagani lami, dali og sayon nga buhat pagbantay usa na kalitag sa yawa. Pero na ng paon sa isda, di ba, magkitiw-kitiw na siya. Tukbon dayon, sus, tuwa di ay, taga di ay. Pero na ng manag-uyab, hay may sayon, manag-uyab, maghinikapay o magtinanaway. Hay may lami, ana. Ako, kasuway sa guana.
Oy, lami, tinanaway, oy, naunsa, excited kay ka makita sa imong uyab. Nya, butok-butok pa imong dughan, nya, abot ra ninyo magtinanaway ra mo. Nindot yun ang kinupugay dayon. Ana, pero pagbantay, nga naman, mangluspad yung gana inighuman. Suka-suka yung gana. Basta imo ng patuyangan. O nya karon, kung pananglitan og nagsuka-suka na, unsa may dali, puyo-puyo, o magpakasal. Puyo-puyo. Muna daghang nga puyo-puyo karon. Ana. Muna pagbantay. Sugdi na sa panag-uyab pa lang. Ay, gin mo paghinikapay. Tinanaway lang. Ana. Hangtod mo luha ng inyong mata. Nya, sa sige ng luha sa inyong mata, manguli na lang tayo. Nagluha naman na atong mata. Siya nyo am dita maghinikapay. Magtigom sa tagkwarta. Uy, kadugay pa ana. May nang dugay kay dili na tentasyon. Ug magdali-dali ta, anha din ta na mga hagunuyan, kanang kasagingan, anha ta na mga motel-motel, ko ana, tentasyon na. O, di ba? Kanindot ana. Be, mga bana, hay may lami, asawa o silingan? Hay may lami tanawon, asawa o silingan? Mga bana ba? Lood na kayo na asawa. mga asawa, hay may nindot kayo sigihan og text, sigihag text, inyong bana o inyong amiga? Amiga no? Mga friends, pero kanang bana? Na, tubagon lang na ni mo ano. Mao na, ingos Kristo, simbaha ang Dios. Siya lang ang alagari. Hay may nindot koptan, cellphone o rosaryuhan? Rosaryuhan? Istoryahe. Hay may inyong kanuna isod sa bulsa, cellphone o rosaryuhan? Oy, cellphone. Hay may inyong itupad og higda, rosaryuhan o cellphone? Cellphone gyapon. Hay may sigihan niyo og tutok, ang image ni Jesus o ang cellphone? Cellphone gyapon mo na pagbantay ana ha. Kay karon ra ba gitudloan na gid ta, labi na gid ni mga bata, tagsa na lang ka-click. Arang-arang pamisuna kay ang among duwa sa una dili gyud dali. Maghimo pa mi og siyatong, magmutol pa mi kahoy nya, magligwat-ligwat pa ana, panington gid taon may maglungag pa ana. Pero karon naa na lang galingkod, siging anang kamot. Ana, kamis una, duwa mig kasing, lab, kuhag bayabas, ang mga gahi nga kahoy, siging kulit, ana, siging kulit, hangtod mapurma, butangan, haiton pa na, bairon pa na ang iyang kuan, magpisi pa gyud mi, magpisi para ana, kana mga lanot bitahilba sa, kana bang mga sako ba, kanang sako, naman na yung mga strands, o amo ng pision, mo na among ihigots kasing, hago yun. Ya, linambahay des kasing. Dili sa yun. Pero karon, sos, maglingkod, maghigda pa, ala, sigana. Ang lami, dali, og sa iyon, gihatag na Diyos kalibutan, pasabot, gitintal na tasyawa. Muna ang mga anak, di naganahan mutagad sa ilang ginikanan, kay way lami ang naong. Adto dito sa cellphone kay tuwa ditong ilang mga friends. Ang mga asawa di na sa ganahan mutan-aw sa iyang bana kay way lami ang naong. Ang bana sa di na ganahan mutan-aw sa ilang asawa kay tuwa na sa cellphone. Usahay adto pas mga porn. Ang pari di na ganahan magsigig tan-aw sa mga parishioners. Di sad non may mutan-aw sa madre. Adto na. Oh, lagi na. Kay lami, dali sayon. Tentasyon gina. Hay may lami. Ang paghatag o kalipay sa imong isig katao o ang paghatag o kalipay sa imong kaugalingon. Hay may imong unahon paglipay ang imong isig katao o imong kaugalingon. Kasagaran na to kaugalingon yun. Dayon tag-ingon, ngigagod. Unsa sila? Siniswerte? Ako na naon diri, kansin ako no?
Para gud nang inyong silingan, gamay kay agianan, nya inyong koral, doon na pagidako nga space diri sa sod sa inyong balay. Ngano man day gubon na inyong koral, o nya inyong iatras gubon, nya iatras ninyo, aron madako-dako ang agianan sa inyong silingan. Unsa man na? Di ba? Nya kamusang na mga sakyanan, puiralas mga buutan, di gyud makapangita og kaparkingan. Anha gyud iparking sa karsada kay duol sa ilang balay. Dito iparking sa unahan, pangita ditong space, imo to ditong kabkaban. Dito iparking, mulakaw lang og kapadong sa inyo god. Ay, kapoy kayo pa doon, kapoy kayo. Kapoy. Sige, nagikagsakay. Unya, inighuman, magpalit og kanang treadmill, kay magsigig dagan dito sa iyang kwarto. Nya ang sakyanan nagiparking sa ilang tugkaran kay kapoy kunog lakaw nya mag-treadmill. Sige na magbutang ng bike-bike, magsigsikad. Buang-buang ka. Dito na ibutang usa ka kilometro gikas inyo atong hawan-hawan katong way mga tao dito iparking aron maglakaw kas inyo balik ngadto. At least naa man kay pila ka steps imong mabuhat. Nya mo panpan ka dito imo nang tarungon ditong parkinganan, di sa to pa panington ka. Anha mo i-parking noon sa ilang tubangan nga maalihan na noon ang mga motorista diha. Nyag matapsingan dahil kihangan to. Kinsa yung tapsingan eh. Ano akong sakyanan diri. May magana si laban ang sakyanan ni mo diha. Hilas biya ni mo eh. Ana na. Ngayon, nindog ta.